Tudloy ko ning bago na tong motor. Unsa tudlo gud? Ganahan ko makadto na itong bagong motor kay dako kay nga plaza dire. Anak, di ko gusto magkamao kaning motor kay tingali unya. Pag naa na kay motor, bisag kinsa lalaki mo angkas nimo. Ah, dili ko nang laki oy. Basta kay makakaton ko ning bago na tong motor. Nya ganahan jud ka nga makamao? Oh, ganahan. Ah, sige. Pero pwede ra kayo nga kanaang makamao kag driver, pero dili ko gusto nga makaton ka pinaagi nako. Gusto nako laing tao magtudlo nimo. Bahala na kinsay magpatudlo nimo. Ikaw na bahalag pili sa tao nga gusto makamao. Oh, sige pa. Nako kaning laki nga nakitan pa, mo tudlo nako pa. Oh, sige. Human human ning motor ikabot sa balay. Ah, sige pa. Oh, sige. Unsaon gani ni Papa pag-drive ang motor oy? Sus, di jud ko kay baw. Adto ko sa akong katong na-crash na ko oy. Aha ka. Siko barog-barog dire. Balhabal driver war ba kay motor? Ay, wa may uli ang motor kung gumaman. Kinsa man bayhana ni padong dire? Tugsok, tugsok. Tuloy ko motor be. Naka-crash bitaw ka na ako. Tuloy ko be. Kay nakoy bagong motor kay gipalit ni palit si Papa nya. Dili man siya motudlo nako, ikaw ni motudlo nako, tugsok. Ali na, tugsok. Ali na, tugsok. Gamay ra bitaw to. Kaprera to na tugay tangkuan ng motor ra mo. Mao ba? Ali na, tugsok. Tuloy na ko. Unya ra gud. Mura man sa kag masinggan taratatat taratatat. Ah, ginahan ako makakaton sa motor. Mao ba? Oo. Oh, sige, nya. Tudluan kondisyon lang. Usa man na? Ha, ali na. Kanang Zaman. tudluan di ka og drive niya og makamao na ka. Bawo na ka. Ah, kumana ko basta tuloy lang ko. Oh, sige. Ah, sige. Tugsok, tugsok, ali, patungin ako. Unsa? Dili, ang motor kay musakay na ko. Motor di ay. Ali na, motor na. Taasa sa dali mong motor. Ah, sakto na ni oy. Imo ka mo po, di ko kaabot. Ah, kailang masakto na taani lagi, dili lagi ka makabuhan. Bahala ka oy, di Kaya ko. naman to si Papa nga ikay ako patudloon kay ikaw man ang crush. Bahala na imong papa. Dili kong tudlo kataasan ang motor mo. Ah? Madisgrasya man lang ta. Mabangos niya kung naong may bangos na daan. Unsay ko ikatubang? Dili, dili lagi ta makuan, makaya ra na nimo, crush bitaw ko nimo. Bahala na magka-crash, yung madisgrasya ta samot yung ka-crash. Eh, Ah, bahala dili ka na. lagi makuan lagi ta ali na, tugsok. Dili lagi ko. Dili ko. Ali na, tugsok, tuloy Dili lagi ko, di ko. Si Papa dili mo tulo na ko. Unsaon na lang din mo kay baw. Ingna si papa nimo siya na mo tudlo nimo, di ko. Nya asa naman wala man si Papa nila ko man kay ikaw man lagi kay ako crush. Ali na, tugsok, ali na ko. Dili lagi na ko. Ali na Oh, ikaw bitaw. mabugkos man ka, dili lagi ko. Dili. Dili ko. Kinsa man ang kauban sa akong anak nga nasa motor? Bungod sa kog ang driver man naghabal-habal na kontra kay nako. Si Totong Tugsok. Jesus, Ginoo ko. Ang ako pang anak minamugos og maayo. Nagsige gukod-gukod. Karon na ka animala ka. Hay! Tudlo ni mo kay kontra kay ko sa imo mahal. Unsa day buhaton nako para motulo ka nako? Paghubo. Dili ko. Unsa di ay? Unsa jud imong ginahan? I love you ko nimo. Ika na. Okay kayo. I love you, tugsok. Ha!